Okay mga kabarangay, unang problema. Handos sira sa usa ka problema. Good afternoon, Papa Joe and Papa Litoy. May pahandos bira lang utak ko. Kuhaan ni siya. Kabahin ni sa apelido sa akong anak. Turano. Pwede bang mausap nila ako ang last name sa akong anak? Ikaw, pwede na, Jenny. Kung suda ng abogado. Yan. Okay, Papa Litoy. Papa Joe? Napilayan diha. Naadari, Papa Litoy. Sige, Papa Joe. Okay. Papa Joe, Papa Litoy, magpahandos utak ko sa ako ang problema about sa among sitwasyon. Kaya ni maguni siya, Papa Joe. Ang akong father-in-law nang huwam ng kwarta tapos sa hangtod karon, wa pa may ilisi o gipasangil og huwam ang kwarta sa akong asawa kay nisaad man sila andang adlaw nga sila mo bayan. Karon Papa Joe sa may nawa Papa Joe nga lainon man sila og sabot kung maningil mi. Please don't mention my name. Well, wa man sila mo gibutang diri og bilay gihuwam. Og giyon sa ang giwaman. Okay? Sometimes mga good dong, no? Kani bitaw nga close na kasi itong family. Iyan ako may papalit eh. Kani bitaw ang duol na kayo nato ang atong pamilya ba? Mga pariente nga na. Kani bitaw kaan, na ay mga pamaagi nga mingon nga huwam. Pero actually, it's more on asking a favor nga di lang kay huwam, no? Kung mahimo, pwede lang di lang sa ilisdan. Nga na, because kamura magyud ang source sad. Yan. Because kanyang ano naon magud, father-in-law ni mo. So, ang asawa ani, iyahan ning amahan. Di ba? Kaya father-in-law man niya. Oo. Dahil sa mother, no? Siyempre. Now, gipaagi lang na niya nga ingon nga huwam kay di magud ang imuhang asawa manggod mo kanang mingon ta po nga maoy nagproduce og kwarta ikaw man. So di mo siya kadirekta pangayo sa imuhang anak kay may kwarta yan na nga humila sa may kwarta di abi. Pero kay mong sabton manggod ba technically mahugnom lang gud na nga tungod kay pangayo giana na pamaagi ba. Lelay mo itong batasan, no? Kung imo, ingana sa yun ay mo, paninglon gini mo, maski imong inlo. Pero sa imong size, imong asawa, nagunahuna na nga, kung pwede palang di lang sa, ba? Paninglon. Ingana. Kay, ang imo bang asawa, pag skwila sa una, waman mingon na imong asawa nga pa, paskwila ako pa. Waman lang sa kunang pang tuition fee niya. Ako raman ang gasto, Papa Joe. Mga ginikanan. Wanya, waman na mingon ng imong kuhan nga, kung wala pa napaskula sa imong papa o siyang papa nga kay wayo pa mo kwarta magkakita ka mo anak karon. Pagkagamay anak niya pa palitis ako daya pero bilisan na tigag mudako ko. Correct. Di ba? So doon ay mga butang dong ba nga imuha bitang sabton usahay nga dili siya direkta nga maunay isulti pero maunay iyahang buti ipasabot. Usahay magod, manghuwam na lang ang mga in-laws or mga ginikanan mismo kung kitang mga anak sa duwa sa tayo pagpakabana or mga in-laws nga mapakabana sa inyo ang mga in-law. Tanaw sa ninyo ang sitwasyon sa inyo sa mga in-laws ha. Di nga na kay di ba sa tingon nga obligasyon na ninyo lahim sa nang pagtabang. Lahat na, Papa Joe. So, ang uban magod nga na good, kuwang na lang ba nga pangayuon na lang ba pero di lang kasulti kay para mahatagan iagi na lang huwam kay kung mangayo magandang ubang mga ginikanan or mga in-laws mingon nga labi nang day wa man sa kwarto mo ko kwarto maikog manguguskumbahan na makaya hey inalang kita diri kay nga na wa mo ko kwarto man nya inalay mo ba na day nga wa man lang niya wala niya ng bayaran pero actually uraga ang intention there is manamaray gano'n dato pero kung maka kwarta bayaran kung wa tabla na ay nga na yan depende sa sitwasyon, Papa Joe. ha? Depende sa sitwasyon, di ba, no?
Well, depende sa batasan sa ni sa usa ka tawo nga muda og tabang sa sikingon. Yan. Yan. Di mo sa ta makakuan, no? Kay basin galisod sa ni siya og kwarta. Mao gyud ba siguro sa income. Oo. Yeah. Wala gyud sa gibustang sa pilang kwarta. Mao lagi. Kay kung mingon sa ni siya nga 50,000. Marlisod sa na pa ba? Lisod na siya kay. Paningnon na siya nagkamay. Oo. Pero sus tanawa ha, 2K. Sus kagamay ram di ana pa ba? Well, gamay ra para nimo pero dako na kay na para niya pero sutyan ka. Ito na lang yapon, maski pag mingon ko og publiko, gamay ra ka ng 2K nga madawat niyo relasyon. Muna na nimo dong ha, dili na ko isulti nimo ngan. Kanay mong 2K, dako na kana nimo pero buto na naon gamay ra kana nga mo ibaylo ninyo sa inyong relasyon. Ug ang imong asawa pwede sad mahiubos nimo. Nga na. Niya problema ra ba nato usahay kitang mga tao no? Na nagan yung mga inatog tabang. O niya kung wala gina, di ta katabang kuno ay pugna na to kay anugunan ta niya kung mamatay na ang tao ana di mo pagawas na tabang palitan pa niyo kruna nga tag 2,000 pa kapin. Sa lupan to mga barong pa ba jo? Palitan pag sapatos. Nga di na magamit. Mao gyud. Jadi ang buhay pa wa palitin. Ingon siya nga, naglisod man mi at that time, Papa Joe, kay nagbayad ba mi sa motor? Well, dong, tanaway mong gisultihan, naglisod mo at that time. So, karon nga mo maglisod, ininaylan niyo nga ma, kasi naginaylan na ninyo, ana, tarungan ninyo sulti, inay mong asawa siya may kakuan. Kanya sa bitaw nga, kanabitaw nga, grabe kita mangwinta sa itong mapili matabang. O ba, o, dili sa makikipik to biya sa to ang Kinabuhi. panginabuhi. Pero kanang ubang mga tao diyo, maski wa kan sila kwarta, ila gihatag itabang. Ang grasya mo abot-abot biya gyapon sa sila ha. Sama na to no. Bukan nimo, di ko ikaw claim. Ay si claim dia. Mutabang gani. Dili yun i-announce. Mutabang gani ka, mapakaon gani kang tao gani. Leave the camera at home. Hindi na mutabang, pero kan mutabang nga, nagi mga picture, nga na, isos dabi na karon no? Dabi na na eleksyon. Nasamot. Ningon si Almark, biha litoy o, gigamihan roman o gawaan 2,000. Ay, siyempre ka mo na biya ka, Almark, kaya sildoan. Silent mode ka na lang dyan. Pero ni second ko ato tungod kay ni anak ko nga dako na siya para nimo pero gamay ra ng kwarta nga ibaylo niyo sa inyong relasyon nga maguba. Di ba? Kasi kasi pa komento ni nga naputol lagi ang live, Papa John. Ay bagong live. Oo. Ang previous live is dead. Ito ka lang just once giputol. Okay, sige mga kabarangay. So dong, mara sa na naado nga, inalay mo asawa, ana. Okay, napilain na pa pala tayo? Sige na pala pa ba jo? Short problem rin siya. Short problem. Yeah. Hi, may ngapon, Papa Joe, Papa, litoy, nako'y problem. Bayan sa kong partner nga palahubog. Sige kog buwag niya. Abuyag. Buwag. Abuyag. Oo. Sige kog buyag niya, di mo siya patuo. Kung sa may angay akong buhaton, Papa Joe. Tambagi ko si Ariana Deni. Oo, from Mandawi. Ayan. Tawagan lang kong Ariana Mucho. Just Mandawi. Oo. Kung saan siya ni Ariana Grande. Anyway, sa Ariana, doon na ginerason ng imong banang ano maghubog-hubog na siya. So, kanang okay na ang iyang panguna-una, that would be the time nga may mayan ni mo siya. Niya po hindi kayo nga advice ni mo. Naman ko ibang advice manggod nga instead nga makahinuklog,
makasapot na noon. Na may advice nga imingon nga inom ka sa mga asawa, may main ka nga. Sige, ginom dia. Sige. Mamatay jud kag sayo gyud. Nga wala kayo nimo. Kanang imong giinom dia, imo plan nang ipalit diri kuan, gatas diri. Basta pa nimo mga kadto. La sige, lala dito. Ayo na. Ana. Oh, di ba? Hindi masadog imuhang ingnon nga sa kanang sakto nga kuan nga. Dong kanang nabantayan ako nimo ba? Sige magag-inom. Sa man di problema nimo sa may nagtukmod nimo nga nung palahubog mo kay ka nga. Para mo gwapa kagang. Mao ba? Mao ra man gyapon dong kay ni kahuwas nimo mo pati man na gyapon ang unaw kung mao pero kung mao ra din ang imong gikuan nganong nagdugay pa man dita nga ang naong naman din ako imong gitan-aw. Para time to time magwapa jud ka sa akong pananaw man maghubog ko permi. Miya, mo gyapon gamit kay mahubog ka mo gwapa ka sa mo gwapa ko sa mga pananaw ini abot nimo diri nga hagok ra man sa kadayon. Murang sa mong silingan nga mandong nga wag yung lain na buhat abot lang anong di sa to siya pala hubog noon pero ni kabot si duk-duk bapuls. So problema ito niya si panday to siya. so ay ano pag-usulti kaya naman kayo ba magod nga frustrated ko sa kinabuhi puti ng paningkamot dari may kaya pag-sweldo lambi na kasi na undang yan sa naman so palagi muna nga pero kalimot ko sa problema ba mo na mag-inaminom lang gugugod alas ko gilabti di ba? May mga explanation nga na ang tawag anak niya sa uban diversion mo na sa uban nga sige na nagduk-duk ang mga plywood Basi himo pa sa langon pa ba jo? o sa ba? Para na ma-divert ba? Naikalingawan Ayan. nasa uban na reklamo sugo sa kunin mo pabantay sa bata kita kaduk-duk pagkali ko di ba? Ayan. So, mo na siya nga storya isa da, nagyun ay rason nga nung ingana ang inyong mga bana. Angay na tong karon pa ba jo? Nasa ibang bana diya nga, di lagi ka ng miscommunication ba? Nga, ang asawa, di ginahan mo padug, kaya mo lagi na, pag tinandagan ng anak, ang bana sad, nga ginahan nga balibaran mo rin minsulto, pero di siya ingana kabati nga pagkabana mo na nga, ihug na sa niginom-inom, atos barkada. Kaya mo yun nga, mawal mang gyapon, bulit ato, balibaran na, may pa maghubog. Tinood na pa ba jo? Tinood no. Basin. Puro Wa pa ko katry. Wala ka katry nga naghubog. Wala pa. Yawan mo no. Sige ko mainom pa ba jo? Ay, kasulutong si Duk-Duk. Ano tayo mong pasabot yan? Ano lang yun? Wala ka guilty. Di bitaw, ingana, storyahan ko na ninyo. Doon na ginay siya rason, ingana. Dapat dyan lang rason na napapalito eh. Ano sa man na pa ba jo? Kana bitaw, mapugos lang kag minyo. Wag yun dahil mahigugma sa usag-usa. Pwede ba ba nahigugma? Pero siya, Wala. wala yun nahigugma, pero nahinaikan man. Niya, marabag, may mahay baka puya di aning minyo. Din eh, maulin ito. Kita trabaho niya, asawa, gasto. Di ba? May mga ingana ba? So, lagi na yung mga rason. Storyahin ko na ninyo ang inyong mga Paris. Anyways, may hapon, Papa Litoy, Papa Joe, naminaw mi diri sa Bali-Bali, Compostela. Lano kayo mo diri gikan ni Melindres Otid. Yan. Okay, kisa pinakadari mga kabarangay. Nawa man to. Nambag ko diri. Anyways, we'll be right back. Don't you go. Barangay RT 99.5. Ninduta. I don't want to talk about it. Wala siya ingon nga. Kumusta mo love life? Sorry, I don't want to talk about it. Teka mga butang, ang imong itubag mga kabarangay, I don't want to talk about it.
Ay, I love you, Papalitoy, oh. Gikan ni Lofty, oh. Mao ba? Alam dito na nag-search. Nagkabit tag-load na rin pa ba, Joe? Oh. So, mga issues nga, feel ni mo nga, imo itubag, I don't wanna talk about it. Ikaw, Papalitoy, sa mga issue para ni mo nga, kung na mga utanan ni mo nga, di ka ginahan nga istorya. I don't wanna talk about Depende pa it. pa, Joe. Sa relasyon, maglisod, gitag sukyan. Hindi na niya kinangay, sugid pa ayang ang paas pa pa, Joe. Mo ba? O sa relationship. Kumingon nga, ngano man ka Papalitoy, ngano wa man ka mutaas? Kana, marag next question na kita. Sumana nga, I don't wanna talk about it. Isulti nga na nga. Papalitoy, ngano wa man ka mutaas? Ako na, di ako sulti, di pa po, Joe. I don't want. Again, Okay. Papalitoy, ngano ka mutaas? I don't wanna talk about it. Kung siya ko isulti, eh. Wala di ay. Okay, fine. Cool. Ayan. Dagan na kay kaguya Papalitoy. I don't wanna talk about it. Nahigugma ko ni mo asawa nila. Ano putol na? Wala. Tuloy na putol. Okay, Papa Joe, Papalitoy, kumusta? Issue dahil Japon na handod karon ng height ni Papalitoy. Ika ni Papa Brian. Di na issue, eh. Ang issue kung I don't wanna talk about it. okay, ato ning hinay-hinayan mga kabarangay. Namoy nang utana dili wahay na kani Charlie nang utana kana kuno langaw kuno maglupad ba sa gadagan nga sakyanan or bus kana kuno di kuno mabiyaan. That's the law of relativity. You read it. Yan, search it. Law of relativity. Mabita na in science, law of relativity. If you don't want to grow old, you travel sa space. Yan. Okay, sige mga kabarangay. Hello din ni Orson. Ganamina ko lang. Nagkasalamat. Okay, napilay na pa rin. Ano yung problem? Sa text line pa ba, Joe? Basig makatabang tanin niya. Kaya about Sige. housing. Housing. Ayan. House sing. Okay, I don't sing anymore. Handos sira sa usa ka problema. Papa Joe, Papalitoy, dako kayo ang akong problema. Basin og basin or bahin siguro na. Bahin. Bahin sa akong housing loan. 7 years ako nagbayad until 20 years pa ni maimpas. Ang problema, wala ko resources para makabayad kay problema sa work. Ang akong option nun ta, ipa-assume or paabangan. But dugay na ko nangita, wa may interesado. So pa like suggestion ni mo ani Pops nga mura og ma-foreclose na gyud ni. Sayang kaayo ang 7 years na akong binayan. Well, Sila yung pamagi ka, ani pa ba, Joe? paano yun na sila ipamahagi mo, yun na ipa-assume ni mo, no? Well, wa magamingon na, unsa ni, ningon ka, 7 years na ka nabayad, ani niya, unsa man ni siya, in-house or through pag-ibig? Kanasan, no? If it's through pag-ibig, you can ask the people from pag-ibig suggestions na makuha ng imuhang masave ni mo ang imuhang balay o nga pwede nimo mabaligya, mapasyon or once ba. Pero kung in-house, suwayo ka ng storya ang mga taga-admin kung asa na nimo nga gikuha ng balaya nga tagaan na sa kawag ng grace period hantod nga makita ka nga dunay mo assume.
Kay kung nga nakapaspas lisod gyud tinuod na. Labi na kung ang imong gikwinta para pa-assume nimo kana dili ka maalkansi. You know, dahil ano lang nagununaan nga maalkansi ka. Nunaan na lang nga imong gibayad mura na nimo giabang. Hinga na sa balay. So, kuhain na lang gamay nga mo i-presyo nimo sa imong pagpa-assume. Kaya kung pa-assume na nimo 7 years, pa-assume nimo mahal kayo. Mingo na lang ng uban nga, magsugod na lang may kuan. Bago. Yan. Matod pa ni Geoffrey Linaw, ipa-RTO na lang na niya Papa Joe. Say RTO Geoffrey Linaw. Kita kalinaw na Papa Joe. Kaya nga ko ni Bawon, RTC ra. Original trial court. Rent to own ay. Rent to own. Pwede na siya sa RFS. Ang sama sana. Reason for sale. Pagka-PS. Ang sama sana. Nilagay na siya. Jeffrey Linaw, di lagi na pwede nga na nga rent to own, no? Kaya dili man rent to own ang iyang scheme sa iyang balay. Oo, housing loan, magina nga. Ang kuhaan pag yun, ani pag yun, ang style ani niya, 20 years magod, so dako-dako na siya o kuhaan, kanang dako-dako na siya amortization. Okay? Normally, kung loan ka, 25 years yun na. Pero naabot mo siya 7 years binayad pa ba Joe? Mao gani na 7 years binayad, so doon ay nakabilin nga may no sabi right magkakagmati. Bila. Next question please. So napay 13 years. Okay. So kana magong 7 years, 20 years ni mga term. Naam ko na nga na 25 na 30 years depende sa kuan na pinakadako 30 years nga na ay 25 years pero kasagaran pag-ibig ko 25 years gina siya. 25 years and my life is still meaning wag yapon siya kabayad still mga. So 25 years, so mo for example sa 25 years imong bayranan kung dugay tag 7,000. So kung butang talag 20 years ang imong bayranan na nasa 10,000. Oo. A monthly pa ba Joe? Oo, pwede nga na. Depende sa presyo siyang balay. O sa tagabaw siyang balay sad. Mausad. So, mali ginasahay no kanang dali-dali. Nabitaw ko yung mga silingan sa nga nikuha o ng mga unit ingana. And then? Nga na-foreclose kay ilahang gi-term kay gikan lagi abroad or abroad ang bana ingana. So, gihimo na nila kanang taga 10 years o 15 years dago kayo sila og kanang monthly amortization. Nako. Yeah, there was a time nga hinuno mo sa una nga dunay kuan no kanang problema sa ekonomiya sa gawas nga daghang kinanguli nga mga OFW. So naglisod na sila og tapak sa ilahang kuan no Amor. Yan. So again kana day ayun lang kuno na ang alkansi nimo para daanan jud kay madaan na gamay ay ubos na lang yun ang presyo sa amortization ana, di ba? Ana. So mura gyud ako'y katambag nimo ipaubos na lang gyud nimo ang kuan tamay mo mabitaw na usahay. You have to have a fallback. Kinahanglan plano kasi mo kinabuhi ba. Tanaw sa nimo kung kumukuha ka ni dili nimo basihan ang imong present income. Okay, you have to look at also the future. What if mawadan ka? You should have that fear. Dili mingon nga salig lang ana. You should have the fear of dili nimo mabayaran para ma-condition nimo imong mind makapangita ka og laing alternative. So ingana gani mga kabarangay mas maay gani ingana nga doon na di kay laing mga pamaagi like tukod ron kag balay sa probinsya bahala gamay kay kaso kung wala na kay mapuy-an makabalik ka kung asa ka nagkuan no barato and then balik ka sa syudad mag-abang na lang kag kwarto ingana kung napay mo trabaho diri ingana so di ka mga pamaagi unta ba nga kuan. So this is also one way of kuan di man ta ka ng ekonomista no di man ta ka ng budget kuan no kanang switong. So, tanawon yun na ninyong
nga kaya ba ninyo i-sustain ang present income niyo for pila ka years. And just imagine getting a house nga na dili na lalim. Just imagine that. Libo-libo imong ginahuna bayranan nimo kada buwan, and then that's 25 years. Imagine. Oo. Di ba? Wa man sa niya gisulti diri dong asa ang kuan, ang niyang location. Inga na naasa dire, pwede sa kani gwapo ni kung pag-ibig lagi. Ipa-restructure niya. Kung nag-agigakuan pa ba dyan, ayun siya. Pero nalagi, mabuti ko tanong kanina, wa man sa niya klaruha kung in-house ba? Kaya mo naman sa niya uso karon. Mao ba? Panawag na ninyo sa kanang mga marketplace sa Facebook or sa kanang mga OLX about kanang mga realty diha, di ba na rent to own. Data. Bitaw. Data. Why magabang where you can have your own house? Barato ra. Niya, gumana na, malagi barato. Pero magtubo mo ko ng interest. Ano na yung interest gyapon? Ang ano man, mauna lang yun na siya forever. Lugi, di ko siya antiyan. So, muna. Lisod jud ta na, nga na papalitoy. So, muna, ato niya, kung pag-ibig, ipa-restructure niya, or mangitag siya ways, mag-istorya yun siya sa mga in charge. So, rabito ras ko no? Naagwita na rin ngayon nga, sa pag-budget sa imong kwarta ko, no? Di mo kita mga master nga na, no? I don't know, kung ka ng mga mayo kayo mo, yung budget ka nang mag-talk, mga resource person, huwag naka-budget ko na silang kwarta. Sa pagsulti lang daanan na nilang pag-important na naslay budget. So, depende na ang pag-budget na kinalan nga kuan gid sa proportion ba kung sa imo ang income or sa imo ang kuan Kuag ba si tigom jud ka. Okay, no da kuan jud kana bang disiplina sa pagtigom ba niya kinalan ka mo mangita kag mga investments sad nga makita nimo in kaso of emergency. Di ba? Correct. So, kung naka-extra nga kwarta niya, makatigom ka, invest it to something nga kung emergency mabaligyan nimo. Like alahas. Pwede. Maprinda nimo, mabaligyan nimo. Yan. Kung mingon ka nga, kanang mingon nga ba nga sakyanan, pabadyo, pwede magyapon. Di ba ka, mingon ka nga minus imong baligya, but you enjoyed it, imo mo sige gamit. Yep. Pero makakwarta ka. Yan. So kinalan nga, doon na dyan kayo mga investment ba? Dili kay ka ng mga small time investment lang na cellphone yan, ihuros kwarta, prinda lang ni mo. Hindi tayo kang pamaagi. Kaya ay mo pataka o ka ng invest nga wa mo maswito. Labi na ka ng mga abot ng yuta. Ningon si Doc Joyce, asa na dapit Papa Joe? Wa masa siya kasulti. Masa siya kamisig balik ko tanaw. Yung mga mabitag i-search balik ba? Send ko no message, detalyiha ko no. Yan. Sa probinsya, mga barato pa kayo yuta dito. Bitaw, no? Probinsya pa ba, Joe? No man ang restasyon daw pa ba, Joe? Ha? Ang rest house from the word rest. So, meaning yung sabihin ng rest. Pahuway pa ba, Joe? So, nagtrabaho ko diri almost 7 days a week. Unya, mo rin ko dito para matugli, para mapahuway. Ha? Hindi na lang ko pwede mapahuway na lang diri. Kanang mga negosyo ni mo ba? Ay, nag-ipayan. Okay. Kanang mga negosyo, bakit yun mo? Papalitan na pala ni papalitan. Text line na pa na rin pa ba, Joe? Paha. Doc Joy, salamat ha. Lamig kayo mo ang kuan kagahapon. Paksiw. Ayan. Dagang nahurot kuan. Nagpangitaon ta pa ba, Joe? Hasta sa atsara, gihurot nilitoy. Tabliya, lamig ito kay kanto, motos tempurado. Ayan. Napalay na papalitay. Sige, nadali pa ba, Joe? Sige, ikaw. Sa dagang puro tsara, dali ako paborito ko itong hipon nga na baboy ba? No? Lumig ito. Okay, sige, go. Handos sira sa usa ka problema.
Joe, pabalitoy na ako'y mahandos bira. Ako din si Dario. Apa si Dario, no? Okay. Ako din si Dario, ug na ako'y problema kay gibaharan ko sa usa ka babae na nangabit og idaran. Wisisilingan nako ang babae. Ani man mag-chat mi sa asawa sa iyang kabit nga nisulti ko nga makakita ko sa babae ug sa lalaki ug sa usa ka buwangan matag Domingo. Nga ni kalit lang siya bahad nako, nangita lang ko siya magkita lang ko numi sa buwangan. Saon ako ni please tambagi ko si Dario Deni sa Talisay. Babae kabahan niya pa ba, Joe? Oo. Miss Dario. Well, Dario, no, wa sa tagabaw ganong imo sang gisumbong dito sa babae usap sa ikuan nimo, no. Pero wa sa kabaw kung sa connection ninyo sa iyahang kabit o sa sawa sa kabit anang bayhana. Pero kung nibahan siya nimo, no, ningon na siya makita mo sa buwangan. Wa man siya ningon patyon kaniya sa makita mo sa buwangan. So di na siya matawag og bahad. Nag-remind lang siya nimo nga magkita tas buwangan. Laro sa ko no, kana mo ba yung bahad? Dahil ang bahad. Oo, like bahad, like mingon nga. Bay, ano manghilabot maganaw? Bay, personal na ako ng kinabuhi ko, ng abit ko. Ay, si sumbong-sumbong dito, sumay kuhan nimo. Oo. Nawala niya. Pabarang di ka. O ka na, pwede na bahad. Nawa niya. Usman na, di ba, bukaan di ka ko. O ka na, bahad na. Di ba? Pero kumingon nga, Magkita lang pa ba, Joe? ano na nabi, magkasige lang. Magkita na tas buwangan. Wala ka tayo tumigong kita sa karkar. So, walay, kuan, layo na kayo sa kuan ba? But, for your safety, siguro, pwede mo ipablatter. Ipablatter na nimo. Pero kung tagabaw, magod ako sa deal lagi ninyo lagi. Kung tagabaw, tungkol kay kita ka nga, ang babae na ngabit niya, murag sa tagabaw nga, nasa ka-interesad, pwede mo na ingana, di ba palitoy? Nga, Tinood na pa, Joe. oo, naka-interest sa babae nga, ay, kita ba ko nimo? Ano na, niya, basin nung nakabawal ba ko mo sekreto? Basin kahawat ka mga, ay lang, tugod ka ng naridiribiar sa muwaon niya. Basin nung inganay mong hiwat. Pa, Joe? Yeah. Oo. O niya, lahi sa dugotok tumayana, di mo nang ibaharan ka gingana. Okay? Anyways, we'll be right back right after a short while. Don't you go. Papa Joe, paliw ko kahandos ug birahin na lang po ang akong problema kay naundang manjugog eskwela, Papa Joe. Yalaay naman kayo diri, Paps. So may ngayon akong buhaton, Paps, para dili ko layon. O, gikan ni Joshua. Sayon ra. Manlimpyo ka na siyang balay. Then? Oo, manlaba ka. Oo, di ba? Or tabang ka sa mga ginikanan kung sa mga tabangunon pero di ka malayan. Trabaho na lang siya pa ba, Joe? Or ma-apply ka trabaho. Ayan. Yan. Tama ka siya. Yes, wala ay. Ano mga pamagi, nga di ka layan. Ihapon ni mong buhok. Ito, makadukan ka na, ikabunta ka sa yan. Ihapon mo, bituon. Bituon? Iya ko na pilay soda sa akong bugas pa ba, Joe? Church na siya mo. Kanay mo baga-baga no na mo. Hindi Guna kayo gunanin. Or mamina siya blank nga CD. Lumikit ang baba. Kasi ito karo, please remember. Or suwatan niya yung kagalingon. Yan ko galing. Na yung email. Okay, nice yun maka-watch og live avid listener nyo. Dali pahipik kanunay si Cherry Lich Lucero. Steffi Raan, hi, and Edita. Regards ko sa anak nga si Nino Jed nga taga Kanangay, Inupakan, Leyte. Yan, ni Edita per Bandos. Okay, nanay problem din pa palitoy. Text line, kung pinabot rin pa ba, Joe?
Okay, Papa Joe, pangutana pa niya. Yan sa mga pangutana, ha? Sige. Hando sira sa usa ka problema. Mga pangutana pa minaadre. Okay, lahi man ni diri, no? Seryoso man ni, no? Nabakunoy na siyang silent na akong name. Ask lang ko sa mga listeners kinsa naka-experience ngayon in chat ninyo nga kanang nabot lagi ng kuan, no? Terroristic act. Careful lang yun mo. Nga nasan. Papa Joe, patabang ko pangita sa akong iro. Okay. Siya ako ni try og post ng mga na kay taga-kasuntingan man daw nawa ko niyang iro. Kawat. Dili lang kadlawon shih tzu ko nung iro. Oo. Sige ato nang bitag pamagi niya ma-post na ko na. Okay, sige mga kabarangay, what lang yan po ito og problem. Hi sa Denny Love del Campo, thank you so much for listening. Papa Joe, papalitoy doon ako'y problema regarding sa kuang BF. Usa ni siya ka student sa CRIM. Usahay maglagot ko niya kay UI na kaayo pero seryoso siya sa among relasyon. Ang problem ang good pops kay siloso kaayo siya. Kay di siya kinahan nga doon ako ko'y contact sa akong ex. Pero ako na siyang giingnan nga wala pa ka niabot mostly sa akong ex barkada na magud nako. Then nisabot siya pero moabot ang time nga di nako kasabot niya. So may dapat na kong buhaton pops. Ang dapat ni mong buhaton is also sad be mature and be sensitive enough sad. Kung naminaw ka. Dapat siya maglikay, Papa Joe. Ex manggod na ni mo manggod. No, Siyempre, that's no? also an insult sa imuhang present maski mayon ka nga barkada pa mo sa imuhang ex. Correct. Okay? Out of delicadeza lang dahil ba? Kay di mo naman na may malikayan nga magselos good. Siguro, wata ka ba ikaw? Wap lang siguro ka-feeling nga na. Kay dili siguro nga nakagrabe ang imong love sa imuhang boyfriend. Karon, yeah. Kaya kung love kini may imuhang present boyfriend karon, unya makistorya na sa siyang ex, mo di gyud na mo malikayan nga mo bati jud ka og duda og selos nga anong magstorya pa man mo nga man naman mo. Basin pa lang og unsa? Oh, di ba? Maski naman kami ng mga laki, may problema kung friends lang mo, ingana, no? Pero kung magsigastorya na, contact, ingana. Kung magkita, mamutagad mo. Pero intentionally, nga naagyo mo yung contact, ang murag di na sa namayo, ingana, sad. Magsilos yun na lalaki, oy. Basikin sa Papa Joe. Oo. Pero kanang imuhang, nga murag gusto nimo nga, di siya mo sabot, murag man ang imuhang, murag you're not also mature enough to deal with the reality nga, dili sa namayo nga, kay kumo, bago lang siya naabot, okay lang nga magsige mo communicate sa imong mga exes. Remember, nanay gingon nga once na ba ang mga musikero magkita pagbalik, doon na ginitukar may tabo. Di pwede mga una sa Papa Joe. At hindi po napadungan. Depende mo namin kung may gusto mo, tukar tadaan ng mga ono. Mga tadaan sa or gusto mo, samtang magtukar ta, magkaunta. Ikaw, sabi mo gusto to? Si Kasa ato. Bagay ni mo ka na magkuhan. Ansa man, dok yapon. Dili. Bagay ni mo nga magtukar magkaon. Yan. So, mo na siya day. I hope nga you understand. Uy, bata pa man ni papalito no? Mga bata pa. Yan ang sabihan good nga. Kinisang usahay sa tao, no? Di mo tumulikayan nga. Ginasa kita sa tanan nga. Nga to ang mga admirers, katong exes na yapon diya ba? Marabag, they would make you somehow special ba nga akiyawan, you know? Di ba, parte, ito yung bago, sila na yung problem. Hello? Hello? Hi, may hapon, sir. Yes, sir. Okay kayo. Oo, kisa ni Palihog? Palihog din, sir? Ha? Yung sa rin Palihog? Si Station, Prox, sir. si Prox ni. Prox. Kisa ni? Oh, sabi ko kuan sa ila mo ni kuan. Kisa? Sabi na ko floor. Sige sa'yo mong ipangita, sir?
Floor. Ay, si Flor, nilakaw pa, sir. Tuwa sa third, sir. Na may party line. Na may party line, sir. Tempak. Si Flor man ka nga imong gipangita, sir, tuwa sa taas. Sorry. Oh, sorry sad, sir. Ito. Gabi ka kuha ni. Laro ka ito, tarong ka ito, tino mo niya. Si Flor ko rin, third floor. Magabagabaan juga ba? Ayawin daw. Yan po na po sa Ginoo. Okay, sige, papalit pa eh. Sige, papadyo. So, manina may nanawag balik. Okay, sige. Si Flor na eh. Sito ba ka? Hello? Hello? Oh, nawagli ka balik. Lapag ito eh. Oh, kisa man eh? Justin. 10! Ikaw na naman. Just 10. Si Just. Oh, 10. 10! Papadyo. Oh, so may problema mo. Di mo matando eh. So may kalagan ako naman nung. Papadyo? O sa'yo ako'y kalagad ni mo. Pwede ko. Tambag mo. Matambag na sa ka. So may problema na sa ni mo ron. Ha? Schoolmate na ako. Unsa? Schoolmate na ako, Pab. Schoolmate. Yan naman yung mong schoolmate. Hindi maklaro eh. Putol-putol. Sapi. Kuhan pa ba? Problema sa saya. Life. Problema kasi ang life. Ligo na ako, Papadyo. Nga naman, nagkauyab mo. Dili ka na yung napupunta siya, Papadyo, kay hindi gamit siya drug. Ito pa na sa mama. Hindi maklaro eh. Nakadrugs siguro sa niya siguro. Klaro po. Basta to, hindi maklaro. Pato. Kana. Papadyo, Nag-drugs siya o niya. nag-drug mo siya, Papadyo, na nagkasama yung mama ito. Practice siya ba? Ipa-drug test? Oo. Wala yung tumagay mama nga. Natistingan na akong drugs mo. Kanya. Basta na misinterpret. Problema, nag-usap Papadyo sa paso na kasi dalan siya mama sa Ano yung papadrug test siya? Di ba? At least man sa imong classmate, inyong subject, di siya kapasar. At least dito, kapasar siya. Positive. Oo. brad siya sa Papadyo at magamit ng Papadyo. Suya ka? Sige, Tin. Nagkasalamat sa mga ninit kay problema, ha? Papadyo, unsa ko nagbuhat. Fights! Fights ito, fights! Fights ito. So may gusto niya nga ipadrug test siya iyang mama or wato niya nga matukhang siya? Oo. Wala ka choice na. Kung ito buhat niya nga, mapitang ba? Saan? Si wato niya nga? Ito buhat niya nga, siya may baka Di maklaro yung tingin ko si wato niya nga, unsa? kanang day siya may bawaan ba drug. Di siya may bawaan sa drugs. Imo pa kong anginan, imo pa kong patulungan mamakat. Ako to, Like, maluoy ka, addict siya niya. What if kung naluoy na siya nimo? hindi ko mami Amigo niya, maluoy ka sa imong amigo nga nag-drug siya niya, iyahang ginikanan, nagtarong og pangitag kwarta para makaskwela niya, gyusikan lagi, girik-adik lang sa imong amigo, maluoy ka ana. Angay nakaluyan. maulagi ko pa. Angem sa kay apil. Ayaw. Oo. Ipapil na ka, ilista na lang ka. Naraban na mo dari listahan. Ganahan ka.
Ako niyatag mo number. Justin. Oo, kaning 879 katapusan yung number. Or ba ni gawas pa ba Joe? Oo. Pwede ka son? Gapon. 879? Oo. No, sige hapon. Mo di ay. Ay paramdam. Sige, salamat Justin. Sige po pa daw. Good luck na lang ninyo ha nya. Paibaw alam niyo na namo sa sud. Wala ko na pa ba Joe? Amangin ka, ikaw pala ka. Migo bitaw mo kuyog kaniya, migo gud mo. Oo. Di ko wala pa ba Joe? Ano man? Kay kabalo na ta. Kabalo kas kadautan niya, mingon ka maluoy ka. Luoy din na. Pabadyo kay kuan magud ka nang mutapang pizza bud ba? Mutabang ko sa baligya. Kana ko. Mutabang ko sa niya pa ba Joe? Mutabang nimo. Niya kun kabaw pa ka concern ka nga mutabang siya nimo, imo ta nagingnan nga kanimo itabang nako bag itabang pala nimo sa imong ginikanan nga purting paninguha dito para makaskwela ka. Pero Na putol-putol na wala surveillance aron. Hello. pabadyo. I-triangulate na ka. Harsh tayo. Tawag ko na mo kondot. Okay, tawag na balik. Pabawa mo sa imong status niyo. Kuwasa ka ng silda. Sige, bye. Dito yung iyang BMW. Di ko eh. Nagala yan sa kanan? Ikaw ba, musado na yung kakasalan. Kasi jeram to kong galihan. Salig lang na yung mga hammer ni mo. Okay, sige mga kabarangay. At anong ininayan rin mga kabarangay. Papa Joe, wrong send ang ako ang friend mo nga nag-ask ko imong FB kay Minaw siya nimo. Okay, sige, okay lagi kanilagan. Okay, so ito na may mga problema ng mga kabarangay. I-sulti na yung mga kabarangay. Nadri, Papa Joe, i-hide lang ang akong name. Doon na day ko yung problema nga may tungod sa akong uyab, ex. Angay pa ba ko nga magpaabot niya nga bisagwa na klaro, pero nisaad siya na ako nga pwede pa nga magkakami. Please palihog, birahog, tambagi ko Papa Joe. Taga Compostela day ko Papa Joe. Well, come to think of it, kuan kanang daya, kung mingon ka nga imong ex ni saad nimo, di man ni siya saad nga doon nagyoy kuan tentative pa na nga may tabo na imong paghuwat niya, maghuwat ka, what if inighuwat nimo by the time nga musulti siya nimo niya, mingon rin siya nimo nga sorry, wa day ko'y pagbati na nimo na nako'y lain. Di alkansi kay ka sa kuan sa imuhang panahon nga imuhang gihatag niya, di ba? So kana nga sitwasyon ni nga na move on sa imong life. Kay kung kamog yun mangitaw ginapaagi nga magkakamog yun, pero you have to move on. It doesn't mean nga you have to wait nga na, no? It doesn't mean nga kinahanglan ka mag boyfriend sad kamo at me kung na mo abot ni mo di ay. It doesn't mean mga na mabot ni mo kamo na good forever buwag mo sa mga uyab karon. So what ka ba pila ka years mo magbalik mo, wala ka ba ana. Pero ayaw na sa kay palabi og laom kay sakitan niya ka sa mga paglaom pag-ayo. Minsan ni mo gisulti diri kung sa hinungdan sa pagbuwag, kung kasi ni buwag o siya ba kung hinungdan sa pagbuwag, magbuwag na sa mo kay eskwela lang sa siya nga na ang imo diri kay ex na nimo. Ex na gani ex na gyud na. Sa kato nagpatambag ka ganina nga about itong mag-communicate pa siya nga mga exes niya nga yung boyfriend nga Krim nga seloso. Ningon siya nga salamat Pops, yes I admit nga bataon radyo kay ko but I will do my best for him o para sa among relasyon. Good. Yan. Papa Joe, mura magugbuang diri nga naminaw ninyo kay sige raw katawa ako raw usa. Sige. Yan na sa nimo mga pangutana. Sige.
Okay. Na last na papalitoy, last one na ikuan. Sige, Papa Joe, sa text. Oo. Masalik mo yun, nindot mo auto. Di, uy, lago kay order ka bugas, Papa Joe, na naabot na. Kuyawan na ni mo. Isa kang alamat. Nag-order ka og bugas. Ayan. Okay. Wow. Sige. Dili to wow, uy. Usa gito ka track. Sige. Live ba problema pa palit eh? Handos sira sa usa ka problema. Good noon, Papa Joe, Papa Litoy, rich boy. Rich boss. Magpahandos ug magpabira ko sa akong problem. Taguan lang ko sa pangan nga faith. Na ako'y problem gamay, nga ni Papa Joe. Sa uyab pa mi sa kumbana, karon iyahang parents magsigi og pangayo og money sa ako ang bana. Unya, mao nga okay ra pud ko kay uyab pa man mi. Unya karon nga kasal na mi Papa Joe, makabuot na ba ko sa Papa Joe sa pagkontrol sa kwarta sa kumbana nga kasal naman mi. Hangtod karon magsigi pa man gihapon og pangayo ang iyang parents. Nasuko na nga akong parents, why daw sige ko sila pangayo nga minyo na daw ang ilahang anak. Salamat. More power. Well, naana man kay imong pamilya, no? Pero kung mangayo, good sila, good ingan na. Kaya wamo kakabaw nga ng ngayo. What is the resource di ay? Okay na na ninyo di nga wala sila kanon dito. Kaya basta lang minyo na mo, di na lang di mo sa pwede pangayuan. Or matabang sila, Papa Joe. Nangayo gani, siguro kaya wala sila source of income. Nagsalig sila sa imuhang bana. Well, ikaw, naranan nimo, may magbuot nimo kung di na mo imong bana nga mutabang nila. Pero I will tell you nga masakitan sa nang imong bana na. Siyempre. Kay magtanaw siya imong bana, kabaw siya nga mutabang siya ginikanan tungod kay kaway laing nga padulungan. Unya kana kay imuhang buhaton og bingka imong bana. Kayo sa ubos kaya sa mabaw, ang tendensya na it's either nga di magbalinaw ng inyong pagpuyo. Ingana. Kay kung may mag-control pwede man, you have the right because asawa man ka. Pero dili sa ingon nga imo nang dinawaan sa do, imo pasabton nga ma kanang inganin na lang or pasabton mo ba nang ayo lang sige palabi sa dako-dako siguro kay nagkuhan ba nagtukod ba tag pamilya ingana kanang sakto-sakto lang kay nanabaya ta labi nagnamoy nailaing igsuon ng imong kuan. Nailaing igsuon ng yang bana. Oh, di nailaing igsuon ng yang bana di to makatabang unsa ba nga di lang magsaligda sa inyo nga na pero tarong ka niyo pagpasabot kay kanang isyuha nga mura ba og kuan na mahuga nga daw others nga na bating batasan nga na but always remember baya nga kanang mga ginikanan sa imong bana ginikanan na sa nimo ug ang kanang ginikanan nimo ginikanan sa imong bana kung masuko ang imong parents ay si sumbong dito because makasamot na sa issue ingana. So, isolve sa na ninyo within sa inyong manag-asawa. Una na ni may panabi dito kay mukatag man na niya mugawas sa bagay ng issue ingana. Na lain og tinanawan mo. Mingon sa niya na imong mama kami gani wa mo kami mangayo, kami lang sabi patagayin lang sa media. Samot. So, story na ninyo ingana og tarong nga di lang kayo dako. Labi na, doon na pa yung mga igsuon nga makatabang. Ingana. Ana. Ito sa dingana, no? Luwi kang banana. Mingo yung banana nga kuan ba? Ayaw sa palabi sa kay inahan ba ko na, or ako binangamahan. Mawagin. Yeah, siyempre, way bana or asawa nga magtanaw, magunahuna sa yung pamilya dito nga di katabang, nga yung pamilya nga tuway kikaon. Diba? Siyempre, Papa Joe. Labis kayo makabana mo niya, yun ba na nga, mingo ka, darling, kanang wama sa tagkuhan diabi, pagamitas ko diabi o kanang 2,000 o sa 1,000 lang, kaya ko'y padali to sa kung magpapa, kaya wala naging bugas. Oh, minyo na ta?
Papangita sa lain dito. Ikaw asawa ka na, di ka masakitan. Siyempre, no, makonsensya gyud. Oo, niya, ini kasi masakit. Tingnan na, niya. Di na makuhaan, di na matabang, ano naman magbasol-basol. Yan, so, mo na siya. I hope nga, kuhaan lang, sabot-sabuto na ninyo. Mo naging nga, sabot-sabot lang. Daghang salamat mga kabarangay, wala ikong panahon, ha? Inaot pa nga makasabot rasan mo. Kaya ito, sabot-sabot, lagi niya ito, Alisan.